Salmo Responsorio. Ikaduhang adlaw sa Misa de Gallio, Year A. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw hangtod sa kangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw hangtod sa kangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari ug sa imong katarong. Magmando siya sa imong mga katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak uban sa paghukom. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw hangtod sa kangturan. Ang kabukiran maghatag ug kalinaw alang sa lungsod, ang kabungturan maghatag sa katarong. Panalipdan niya ang nagantos diha sa katawhan, luwason niya ang mga anak sa kabus. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw hangtod sa kangturan. Ang katarong mamulag sa iyang mga adlaw, ang halawon nga kalinaw hangtod wala na'y buwan. Maghari siya sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw hangtod sa kangturan. Kay kunang iyang ngalan hangtod sa kahangturan, mulungtad ang iyang ngalan sama sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan tanang kaliwat sa yuta, ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kabulahanan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw hangtod sa kangturan. Ang katarong
sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa